Man! Bagag face o bagag lips? Bagag face na lang. Kay ambot lang. Bagag face. Mas uwaw ng bagag face kaysa bagag lips. Bagag face kay mga badlungon ka mga Pinoy, mga bagag face. Bagag lips na lang. Tungkol sa lipstick. Bagag lips. May na lang beauty. Pilon ko no ka, ma'am. Asa ko ni maayo, bagag lips, bagag naong? Bagag lips. Ano naman, ma'am? Ay, syempre, murag Angelina Jolie para bagag lips, di ba? Pouching lips mo nindot. Kaysa bagag naong. Ang naong, pwede pa mo na siya ma-rehab. Gusto ko bagag lips. Kay kumo na uso karon, Kylie Jenner, Angelina Jolie. Bagag lips. Kanang bagag naong murag lisod na kay unsa panitan ang naong. Bagag lips na para gwapo. Bagag naong lang, sir. Eh, para masuot ta bisag asa, baga ditang naong, sir. Di mo sir. Bagag lips. Kay inig make up klaro man kayo. Inig bagag naong pwede mang matago-taguan. Ang lips klaro man kayo, wag pula. Man!